Subscribe to my channel. Subscribe to my channel. Magandang umaga sa inyong lahat. Live tayo ngayon mga kandusanan sa aming kandusanang istasyon na hindi pa narehestro sa kandusanan ni Ate Laika Bern. At ngayon mga kandusanan, may letter sender tayo mga kandusanan from Bayugan City. Mao kini si Sara mga kandusanan. Ug aniya ang iyang sulat nga gipadala sa kandusanang istasyon ni Ate Laika Bern. At babasahin ko ngayon sa inyong harapan. Maayong buntag sa inyo, Ate Laika Bern. Ako si Sara. Lumulupyo sa Bayugan City. Nagpadala ko og sulat sa inyong kandusanang istasyon na hindi pa narehestro. Kabahin kini sa yuta sa akong mga ginikanan. Bago na ko isaysay ang nahitabo sa yuta sa akong mga ginikanan, Ate Laika Bern. Shout out sa ko sa inyong tagapakinig. Hello mga kandusanan! Big love shout out sa inyong lahat. Ate Laika Bern, nagpadala gid kog sulat sa inyong kandusanang istasyon na hindi pa narehestro, Ate Laika Bern. Kabahin kini sa yuta sa akong mga ginikanan nga gibaligya, Ate Laika Bern, nga wala ko kabalo, Ate Laika Bern. Ate Laika Bern, kining ako mga ginikanan, Ate Laika Bern. Wala gyud ni makatamak og grade 1, Ate Laika Bern. Huwag di ra gyud ni sila mailad, Ate Laika Bern. Nakabalo ko, Ate Laika Bern, nga gibaligya na di ay ang among yuta, Ate Laika Bern. Pag uli na ko gikan og Maynila, Ate Laika Bern. Pag uli na ko og Bayugan City, nahibalaan na lang nako, Ate Laika Bern, nga gibaligya na di ay ang among yuta, Ate Laika Bern. Ang masakit, Ate Laika Bern, ang nagsulsul di ay, Ate Laika Bern, nga ibaligya ang among yuta, Ate Laika Bern. Ang akong igsuon nga kamanghuran. Nagbuot-buot gyutawon siya, Ate Laika Bern, og ingon sa akong mga ginikanan nga ibaligya ang yuta. Nahitabo gyud ang pagbaligya og yuta, Ate Laika Bern. Kay nisugot pud lagi ni akong ginikanan, Ate Laika Bern, nga ibaligya ang yuta. Kay moabroad lagi ni akong igsuon, Ate Laika Bern, og makigmit sa iyang afam. Naglagot gyud ko, Ate Laika Bern. Paluma-luma ang akong igsuon, Ate Laika Bern, nga mga fam. Tapos siya pagyud ang naggasto, Ate Laika Bern, nga moadto siya sa abroad, Ate Laika Bern. Kay makigmit ra di, Ate Laika Bern, sa iyang afam. Abi na ko, Ate Laika Bern, nga manarbaho siya sa Japan. Dili man di, Ate Laika Bern. Makigmit man di sa iyang afam, Ate Laika Bern. Nisugot pud lagi akong ginikanan, Ate Laika Bern, kay iya ramang ulog-ulogan, Ate Laika Bern. Kay kining akong igsuon, Ate Laika Bern, hilig mag-ulog-ulog o ginikanan. Ambot ko ngano, Ate Laika Bern, nga wa magyud mausab ang iyang batasan. Toxic gyud siya o batasan, Ate Laika Bern.
Di gyud nimo masabtan ang iyang batasan. Maong di gyud mi magkasinabot Ate Cavern. Mao bitaw ni adto ko og Maynila Ate Cavern. Dito ko nag-decide Ate Cavern nga manarbaho. Kay dili gyud ko kasabot sa batasan sa akong igsuon nga kamanghuran namo. Di na nato i-mention ang iyang pangalan Ate Cavern. Kay basin mauwawan. Ate Cavern, unsa may angay na kong buhaton, Ate Cavern, nga nabaligya naman gyud ang yuta sa akong mga ginikanan. Ang masaklap, Ate Cavern, naggasto-gasto ra ang akong igsuon, Ate Cavern. Wala siya kadayon sa abroad, Ate Cavern, kay giilad ra day siya sa iyang afam. Og nagkahinay-hinay og gamit ang among kwarta, Ate Cavern, nga halin sa yuta sa akong mga ginikanan, Ate Cavern. Mao na karon, Ate Cavern. Naglisod mi, Ate Cavern. Samot na ang ako mga ginikanan, Ate Cavern. Naglisod yun taon sila, Ate Cavern. Kay sa una, Ate Cavern, ang panginabuhian nila, Ate Cavern, ay pagsasaka, pagtanom og saging, balanghoy, kamote. Pero unsaon na lang karon, Ate Cavern. Wa naman sila'y tamnan, Ate Cavern. Kay nabaligya naman ang yuta. Ate Cavern, palihog tambagi ko sa inyong tambag balibag. And more powers sa inyong kandusanang istasyon. Kay Ate Cavern, wa na gid ko kabalo ko unsay angay na kong buhaton. Palihog tambagi ko. Ayan mga kadusanan, narinig nyo naman mga kadusanan ang problema ng ating letter sender nga si Sarah, mga kadusanan, nga ang yuta sa iyang ginikanan, mga kadusanan, gibaligya, mga kadusanan. Kay tungod lagi sa luho sa iyang igsuon at mga kadusanan, nga moadto sa abroad, mga kadusanan, kay makigmit ra ay sa iyang afam. Wa siya pamiliti, mga kadusanan. Unya, mga kadusanan, ang masaklap, mga kadusanan, ang iyang afam, mga kadusanan, giatik ra ay siya, mga kadusanan. So ang halin sa kwarta, mga kadusanan, sa yuta, mga kadusanan, nagkahinahinay nila gasto, mga kadusanan. So, nagproblema ang atong letter sender, mga kadusanan, kay naglisod na taon siya, mga kadusanan, kung unsay angay niyang buhaton, mga kadusanan. Kay ang iyang mga ginikanan, mga kadusanan, wala na'y panginabuhian, mga kadusanan. Kay ang panginabuhian sa iyang mga ginikanan, mga kadusanan, ang pagtatanim. Pagtatanim ng saging, balanghoy, kamote. Mura taon ng panginabuhian sa iyang ginikanan, mga kadusanan. So, unsaon na lang ni Sarah, mga kadusanan, nga makalingkawas sila sa ilang kakrisis karon, mga kadusanan, nga giatubang. So, mga kadusanan, atong tambagan si Sarah, mga kadusanan, kay lisod yun niyang problema, mga kadusanan, no? Kay krisis na kaayo sila karon, mga kadusanan, kay anad ang iyang ginikanan, mga kadusanan, nga magtanom og mga lagutmon, mga kadusanan. So, nianhigyud taon siya sa kadusanang istasyon para ipaabot ang iyang sulat, mga kadusanan, diri sa kadusanan ni Ate Cavern, na hindi pa narehistro. Mga kadusanan, atong tambagan si Sarah, mga kadusanan, kung unsay angay niyang buhaton, mga kadusanan. Sarah, ang akong ika-advise sa imo, Sarah,
pangita og attorney Sara nga matabangan mo. Kay taas-taas gyud ang proseso, kay yuta gud nang pagahisgutan. So Sara, pangita og attorney ninyo kay para nay makigbisog sa yuta sa imong ginikanan nga mabawi na kay ibaligya naman din na sa imong ginikanan lisod-lisod gyud na. So gasto gyud na kaayo kay kailangan man gyud ka mokuha og abogado para sa yuta sa imong ginikanan nga mabawi. Maura ka to akong ika-advise sa imo, Sara. Kay diri sa kandusanang istasyon, igura pod nimo advice sa imo kung unsay angay nimong buhaton. Dili man ingon nga sakto gyud nga pagka-advise kay diri sa kandusanang istasyon, tambag balibag man ta diri no. So, unta masolusyonan na imong problema. Unta makatabang ang among advice nga paduulon ka og attorney para mabawi ang yuta sa imong mga ginikanan. Maura kadto akong ika-advise sa imo. Ayan mga kadusanan, thank you for watching. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming YouTube channel, Like a Burn Ani Nohon.